Gikonsidera karon sa lokal nga panggamhanan sa Samal Island nga paubsan ang environmental users fee nga ginakolekta sa mga turista o guest nga mosuroy sa isla. Ani a report ni John De Esteban. Ang mga turista o guest nga mosuroy sa Samal Island, Davao del Norte kinahanglan mo bayad og EUF o Environmental Users Fee nga 50 pesos. Apan, daghan paghihapon daw ang nagareklamo niini. Kuan lagi daw nga dong nagapaningil may environmental fee ug ngano dang why not sa Davao mag-implement pa daw sila environmental fee dito Oo. Pero unsa lang inyong ginatubag? Ginatubag lang namo nga tourist spot ang Samal. Kay siyempre nagamit man sa mga natural resources so kailangan po nato na siya ka maintenance pod para po diha. Giklaro nila nga ikausara mo bayad og EUF. Diri sa entry point maghatag man mig ka ng ticket nami issue nga ticket ana so pag abot nila sa resort di na sila kailangan mo bayad pa ipakita na lang tong ticket na gina-issue namo. Kung singlon yun sila sa resort mo, pwede mo reklamo. Oh, pwede mo reklamo ug nganong singlon pa sila dito nga naman sila ticket ikapakita. Giklaro sa City Environment and Natural Resources o CENRO nga ang pondo nga matigom gikan sa EUF ginagasto sa mga programa, proyekto o mga ginahimo alang sa ikalambo ug pagmintinar sa kahinlo sa kinayahan. Lakip na ang pagpalit og mga ekipo. Kining ato ang EUF nga kay gina-collect sa ato ang mga bisita dinhi sa Samal, dako kay ni gikatabang sa implementation sa ato ang mga environmental programs and projects. Usa na niini ang katuang garbage collection. Makita nato na kining ato mga garbage compactors karon gipampalit. Ya gawas ni ana kining ato ang mga programa pod about environmental protection. Sa karon, ginakonsidera na ang pagpaubos sa singil ngadto sa 30 o 40 pesos pero ginatun-an pa kini sa gimugna nga technical working group sa lokal nga panggamhanan. Kini moagi pa usab og konsultasyon o public hearing. Amo man pong nasabtan ang ilang mga sentimento no. So mao na siya nay mga daghang mga suggestions nga naabot sa amoa. Nag-amo pa na siya gitan-aw wala namon ang city government wala nagpakabuta-bungol sa inana nga mga suggestions. So mao na nga amo na siyang gi-consider. Ilawom sa local government code na ay gahom ang LGU nga magpatuman og mga fee sama sa EUF pinaagi sa local ordinance. Ang pagkolekta og EUF sa Samal nga 50 pesos ilawom sa City Ordinance number 319. Ginasingil kini sa mga turista o guest nga mogamit sa natural resources sama sa pagligo sa dagat, island hopping, diving ug uban pang susamang aktibidad. Exempted ang mga residente sa Samal, registered voter sa isla, naayuta o negosyo sa syudad. 20% discount alang sa senior citizens, samtang libre ang mga bata nga nag-edad 10 anyos paubos. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.